Atong tukiun ang mga sugilanon nga gipahayag sa usa ka doktor sa Africa. Ang nagpahayag niini mao si Dr. Fields ug kini nagauluhan. Universidad nag-usab og mga kasing-kasing. Usa ka espesyal nga proyekto sa misyon karong quarter mao ang pagtukod og nursing school sa Adventist University of Lukanga sa Lubero, Democratic Republic, Congo. Gipahayag ni Dr. Malembit Tatasi Fields ang tulo ka istorya sa mga kinabuhi nga nausab pinaagi sa universidad. Usa ka batan-ong babay gikan sa dili Kristohanong relihiyon nag-eskwela didto sa Adventist University of Lukanga tungod sa iyang amahan nga mituo nga ang Adventista sinsiro sa pagtuo. Apan dili niya gusto nga mahimong Adventista ang iyang anak. Apan sa Spiritual Emphasis Week, natandog siya ug nabautismuhan sa tuig 2024 nga wala pa kahibalo ang iyang pamilya. Karon, nagpaabot siya og posibleng panagbangi sa iyang amahan ug nangayo sa inyong pag-ampo. Usa ka mabdos nga babay nakahibalo sa klinika nga kambal ang iyang anak bisan gibiyaan siya sa iyang bana. Tungod sa mga devotional ug evangelistic meetings, nadani siya sa pulong sa Dios ug nabautismuhan. Pagbalik sa iyang bana, nakurat siya sa kausaban gikan sa daotang kinabuhi ngadto sa pagkamatinud-anon ug pagkahadlok sa Dios. Karon, nagsimba silang pamilya ug ang bana nagtinguha usab nga mosunod kang Jesus. Usa ka batan-ong lalaki gusto mahimong pastor bisan supak ang iyang pamilya kay gusto sila nga mahimo siyang medicine man. Nagtrabaho siya isip watchman aron makatuon apan nasakit ug nawad-an og panumduman. Giingon sa mga doktor nga wala kini medikal nga hinungdan, espirituhanon kini. Busa, 27 ka mga magtutudlog estudyante nag-ampo alang kaniya. Naayos siya, nakagradwar, ug karon nagpaabot sa pagtawag isip pastor. Ang 13th Sabbath offering mutabang sa pagtukod og mas dako nga laboratorio para sa nursing school, general nursing, midwifery, imaging, laboratory, and pediatrics. Salamat sa inyong madagayaong paghatag aron matuman kining importanteng proyekto ug mas daghan pa ang maabot nga kasing-kasing padulong kang Jesus.